Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, may ngadto kaninyong tanan ug welcome na usab din atong tulumanon karon sa maayo nga panglawas atong kini kanatos maayong kahuboton sa SED Marketing. Ang tigama ug tiga po na po sa mga nagunang mga produktong herbal nga 100% herbal, why side effects, why overdose. Napamatudan gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Minilyon na ka mga Pilipino ang natabangan sa mga produktong herbal sa SED Marketing. And of course, alang sa katong mga kaigsunan diha karon nga gustong moangkon sa hinanaling kaayuhan sa mga balatian. Kung ikaw doon na pa kay mga ginapanghambin diha nga mga problema sa panglawas at imana karon kanang mong lawas ug aniya na karon ang makatabang kanimo. Aduna kitay SED Panyawan Plus, Mangosteen ug usab Luyang Dilaw. Mao kani ang ato ang kapsula nga adunay red label, aduna kani Panyawan, Mangosteen and kining atong Luyang Dilaw. Ang ato apod SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba, aduna kini green label. Mao kini siya ang ahos, mao kini ang kapsula nga taas og content sa ahos no, nga makatabang sa paglimpyo sa imong lawas, apil pa ang pagtangtang sa mga bakterya hinungdan sa imong mga balatian. Aduna pud kitay SED Cogon Herbal Capsule, ang talagsaong klase sa kapsula nga makita sa mga market nga adunay pagtabang sa ato mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan gumikan kay kaning Cogon Grass. Taas kini siya sa bitamina, minerales ug mga nutrients nga makatabang gayud sa pag-alim sa atong mga balatian. And dili po na ito kalimtan mga igalag igsoon kining atong SED Liniment Oil. Mao kini siya mga igalag igsoon ang klase sa liniment nga makatabang gayud sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Gumikan kay ang kainit o ang kahalang niini makatangtang gayud sa mga problema nato sa panglawas. And of course, alang sa katong mga kaigsunan natong gustong moangkon sa mas is-is, mas puti ug mas malimpyuhon nga panit. Mao kini ang inyong gamiton ang atong mga SED Celebrity Soap. Aduna kitay SED Celebrity Kojic Soap nga adunay kojic acid, and of course aduna pud kitay SED Celebrity Beauty Soap nga adunay gahom sa glutathione and papaya extract. Mao kini sila mga higalag igsuon ang makatabang gayud sa atong mga panit nga kini matangtangan og mga blemish, apil pa kanang freckles, wrinkles, mga blackheads, whiteheads, pimples ug uban pa. Gamit na sa mga sabon nga ginama sa SED Marketing. Bueno, karong adlaw mga higalag igsoon, kauban gyapon nato ang atong partner in health nga maghahatag og alibyo og tabang sa atong mga kaigsunan. Kung ikaw pananglitan na gusto ka makakat-on og mga bagong kahibalo, atangi kini si Sir John nga maghatag nato karon og dugang impormasyon. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello, maayong adlaw kanino dira Sir Rick no, sa tanan atong mga tigpaminaw. Kumusta ka mo tanan ka? Sa atong mga kaigsunan karon diha nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian ang ato ang mga produkto sa SED Marketing na pamatud-an gayud nga adunay pagtabang. Kini si Sir John ang among tuyog tumong karon, kining atong paghatag kaninyong dugang nga kahibalo no. Knowledge kay matud palagi sa ato ang program title, Knowledge is Power no. Kahibalo kanang power gyud no, kusog gyud kaayo, or shall we say like importante kaayo nga makaangkon og knowledge. And mutabang ka nato sa paghubad sa mga nagkadayang mga klase sa mga problema sa kalawasan si Sir John. Sir John, karong adlaw pag-isgutan nato ang usa ka balatian nga matud pa posibleng makuha nimo kung ikaw aduna kay pagkahilig sa mga mamantikaong mga pagkaon, mga pagkaong uga, mga pagkaon nga taas sa asin no, kaning mga maparaton nga mga klase nga mga pagkaon. Kini bang ginatawag nga gallbladder stones? Unsa may ikasulti nimo mahitungod niini kay matud pa nila
The only thing para matangtang ang problema sa gallbladder mao kanang surgery, operasyon. Ug naabay mga pamaagi na aside na surgeon para mahilis kanang mga bato diha sa ato ang gallbladder. Okay. Kining ginatawag nato na gallstones, no, Sir Rick, no. Mga bato ni nga napurma pinagi sa dieta o diet, no. So sa katao. Particularly nagapurma sila din sa ato ang gallbladder, no. Kini atong gallbladder ang tahas niini, no, is atong pag usa ni siya ka murag lingin, no, nga porma nga organo, no, nga ang trabaho lang niini is katong pag-store, no, pag-store sa ginatawag natong apdo, no, katong pait nga bile, no, nga naa din sa kawas. Kining apdo is actually kaning gallbladder mo man atong apdo, no. Kining green, no, nga pait nga enzyme nga iyahang ginastore, no, ginagamit nato na aron nga ma-breakdown nato ang tambok, no, okay, sa ato ang lawas na atong ginakaon, no. Pinagi din na sa ato ang gallbladder, no, pinagi sa atong atay, nagaproduce siya o katong ginabuhat niya, no, nagagama siya ni aning bile, no, gikan sa bilirubin, and then pag once nga mahimo na siyang bile katong green, no, na enzyme, iyahan na siyang i-store dito sa tong gallbladder. Ang unsaon ba nga mapurma magbato, no, nganong ang tao na may kapasidad nga mobuhat og bato, no, sa iyang lawas. Same pod, no, sa katong question na sa katuganing mga kidney stones, no. Kining gallbladder stone same lang pud na sila og ingredient, no, aron nga mapurma siya. First niya na is katong calcium, no, plus ikaduha is katong cholesterol. Kining calcium plus cholesterol, i-combine nimo ni mahitabuan ni is through time maghinay-hinay ni siya porma na mahimo siyang murag dice, no, murag mga square og porma nga mga bato nga mapuno ang atong gallbladder nga later on tungod kay napuno na atong gallbladder, no, makakos siya discomfort din na sa ato ang abdomen, no. Mostly din sa atong right upper quadrant, no, nga kung asan makita nato ang gallbladder o kaning atong mga atong atay. Kaya nga tayo og ang gallbladder man nag-ubal man na siya o kanang gina-enclose gani. So tama to mong gingon kaganina, Sir Rick, no. Sabay po dato itong ginaistoryahan sa una itong mga niaging topiko, no, may tungod sa atong atay, katong pagkaon og mga tambok, pag-inom og kanang makahubog nga mga ilimnon, walay tarong nga lifestyle, no, sedentary lifestyle, walay exercise. Paglihok, no, usa na sa mga rason, no, kung nganong ang usa ka tawo, no, makasinati itong pag-form sa mga bato din sa iyahang gallbladder. Okay. Ang surgery ba usa lamang sa mga shall we say pamaagi para matangtang ang gallbladder stones? Ang surgery na correct me if I'm wrong, tangtangon ang tibok nga gallbladder gyud, no? Para kuan kay matud palagi nila. Matud palagi nila nga kaning gallbladder na to mura man kani siya og kanang sako nga gamay, no? Murag pear shape nga nasulod sa ato ang atay, ilalom sa atong atay. Nga mo na siya naga-store ato nga mga kuan, and then only to get rid of that stone, tangtangon the whole kanang gallbladder. Sir Jan, unsa may mga maayong pamaagi para malikayan kini nga matang sa problema sa panglawas aside sa pagpili sa insaktong pagkaon? Exercise, I guess, is plays a vital role. Ang una, no, lagi tayong mga tao na stone former, no. So nagi mga tao na apart sa ilahang family, no, nga sa ilang family maragpaspas sila naga-form og ganing mga stone. So muna ang first nato na i-check, no, kung mag-ila-ila ta sa katong pasyente, no, kung nabay na nga kaso sa ilang pamilya. Sa duha is katong ginaingon nato nga pag control sa tong food, no, intake, no. Kung once manggod nga adunay or grabe siya stone former ang isa ka tawo, no, siyempre atong ginaingon nato calcium plus cholesterol, no, ato nang ibaba. So katong pag inom nato gatas, no, or kaning uban pang mga calcium nga rich nga mga food, no,
kinahanglan nga ato ning tanaw na to in the minimum, no, dili man ato punhoran, di ato siya undangon kay tungod kinahanglan man na sa tong lawas, nabaw na sa tong kasing-kasing, no, sa pagpitik sa tong kasing-kasing. So ang calcium is very important gyapon, pero ato na siyang i-down titrate, no, to the minimum level, plus katong baba gyud ang cholesterol or nothing, no. So di ta mo kaunog mga tambok na mga pagkaon, katong mga mantikaon, katong mga lechon, mga inana nga klase mga pagkaon, no, i-out yun na to, i-crush na to na sa tong diet. Siyempre katong ginayon na to na exercise, no. Katong manggong exercise is instead nga sugar lang ang magamit, no, magamit pud na to tong cholesterol o fats, no, as energy source, aron nga wala na tong mubaba ang level, no, sa lipids nga which mahimong usa sa mga ingredients sa pag-form sa mga stones. Siyempre to, Sir Eric, no, tama to mong gayong kakanya nga, mura siya sako, no, ginatanggal ning ato ang gallbladder, pinagi itong ginatawag na ito nga cholecystectomy. Apan adunay mga advances at mga sa tungkwa, no, sa tuang technology, no, karon kay ana naman non-invasive to pamaagi unsaon, no, sa pagbungkag ning ato ang mga stones nga nag-form din sa tuang gallbladder na itong lithotripsy, no. Karon nga mura lang siya sound waves na pwedeng sa pag mura siya pusil, no, nga maginahinay og kanang crack tong mga kuanong mapulbos tong mga stones didto. Apan, no, dili na siya garantiya, no, sa tanan mga tao na naminaw karon, no, nga naman day nana so okay na. Dili, actually gusto nato na ipainumdum, no, nga kining advances sa technology entails dako nga gasto, no. So kanang mga naga-lithotripsy, no, mura pud na siya kanang mga kanang nagapapayat na mga artista. So nana sab na ang iyang mga presyuhan, no. So dili tanang tao, no, labaw na to sa Pilipinas nga siyempre natay problema sa economic, no, nga natay gamay na itong mga pangita, no. So na kinahanglan gyud nga atog yung ampingan natong lawas, prevention is really better than cure. So tanan mga buhaton nato dan the best lifestyle dapat, dili katong mga di na to pilion tong mga lifestyle na makadaot sa atong panglawas. Okay. And I guess ang mga produktong herbal sa SED Marketing, Sir Jan, napapatudan usab nga makatabang sa pag-prevent sa ato ang mga balatian. Ilabi na kining pag-angkon sa gallbladder stone kay kining atong mga kapsula nga naman ni Panyawan, makatabang kining batok sa ginatawag natong kolesterol. Tinuod yun na, Sir Rick, no, tungod kay mo gatong ginaingon na to, no, once nga maigo na to ning pag-increase sa cholesterol sa atong body, maigo po na to ng risk, no, sa katong gallstone. So nindot kay din na tong lifestyle diseases na to na mga na kapsula. Unsa man to tong katong SED Panyawan with garlic, no. Kining with garlic ang kapsula, no, is mo na tong gina-label ginato ni siya as for lifestyle diseases, no. La diabetes, hypercholesterolemia, kining hypertension. So kining mga sakit nga sa atong lifestyle, no, na cause atong wrong lifestyle, matabangan ni ini nga mabatukan, no, kining ato ang produkto sa SED Marketing, kining SED Panyawan with garlic. Okay. Bueno, Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon. Murag panahon na sad nga manamilit kita. Hinaot unta nga una, pasalamat ako nga nakauban usab kita para nining atong knowledge power kay nakakat-on na pod kining atong mga viewers. Salamat sab kayo, Sir Rick, no, sa tsansa, no, nga nahatagan nato na po, nadungagan nato ang kahibalo ang ato ang mga tigpaminaw karon. Di nila kalimtan, no, sa pag-like o share sa to ang mga videos, no, aron nga ubay-ubay pa ka mga viewers ang makatuon, no, madungagan po ang ilang kahibalo may tungod sa ilahang panglawas. Okay. Alang sa katong mga kaigsunan nato da karon nga nagpaminaw og naglantaw nga nakakatuna sa og panibag-ong information pinagi sa ato ang knowledge power at ang ilang gyapon kini katong tulumanon sa sunod nga higayon gumikan kay kada adlaw, kada lantaw nimo sa atong video naadyo kay makatunan nga mga bagong impormasyon. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung gusto nimong matabangan ka sa imong mga balatian pag SED Panyawan, ginawa ka na sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing, tatakining magaling!
Inyong nabati og nasaksihan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing Products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.